Straight to the point. Si Presidente BBM karon ni asa Sugbo mga kagalaan, mao siguro na dunay na namutang ining mga tarpulin mga higala kay pa kuan na siguro ni. Pa apila ni tingali ba, no? Kay ni aman sa Sugbo ron, siyempre ni ang mga advance party uban pa kay naaman si BBM ron mahigala Sugbo, no? Ang iya mga activities mga kagalaan ni ining adlaw gyud upat ka mga events ang iyang adtuan inspection sa LCS and Yakap Kalinga sa Bugo City. Unya kinini ang adto ni sa Marcelo Fernan Pulambato Elementary School Bugo City. Pero kuan lang ni kana na ang di na ta ka cover ani mga higala, no? Wa man pud ni kuan man pud ni good nga mga activities. Mo na primero dito sa Bugo. Sunod, inauguration of Mactan Expo Center, Lapu-Lapu City, karong alas 2 sa hapon. Sumuni ang open to media indeken, pero unya pang alas 2. Unya, kinini ang oath-taking ceremony sa newly promoted teachers of SDO Cebu Province. Alas 3:25, dito sa IEC Convention Center ni, ang ilang kuan, ilang activities. Unya dayon doon na inspection sa Bagong Pilipinas sa may barangay Subandako. Mo ni ang mga mga activities may gala ni BBM dili sa Sugbo mga sukid tigpaminaw karong adlaw ni. Pero medyo dili man kayo ang mga tao god nga inana may gala ka interesado gyud kay ni pagbisitan BBM. In fact mo anhis BBM may gala naman kay gani ingon nga ipahibaw gyud ay kini pong uban pod magrally masagod. Og naa may galas BBM, ha? Mao na nga bisan ganito dito sa Amerika, giralihan po sa BBM. So kini mga higala, mga tarpulin nga naagi pamutang ron, malagmit kabahin kini. Kay kisa may namutang ini mga tarpulin ron nga naay Lini Robredo o kini si Vince Dizon. Kinsa may malagmit nga namutang ani. Kani mga tarpulin gipakatap man ni mahigala ron di sa Sugbo. Buhan inig-agi-agi ni BBM dahil basig kabahin ni siguro ni Indeken. Kabahin ni agi-agi mas BBM. So doon na ni mga doon na yung mga tarpulin nga nabutang. Buhan paghatag mahigalag idea sa mga tao kung sa may inyong reaction ani. Madawat ba ninyo ni? Mukagat ba mo ani? Testing the water mga sukid dig paminaw, no? Kining pag-anhin ni BBM karong adlaw unya gahapon gipamutang ning mga tarpulin malagmit doon na kalambigitan kini. Malagmit. Nya kana bang kuan ba? Aron nga makakita sa BBM pag-abot diri nga dunay mga tao nga gi-float na anga ni Lini Robredo og ni Vince Dizon. Lini Robredo, integridad aprobado. Vince Dizon, lideratong may aksyon. Kay daghan man ni mga tarpulin. Daghan man ni mga tarpulina. Unya, musugot tag sa dili. Advertisement man yun no? Pero wa naman ni problema ron og kuan. Now, kining mao mga tarpulin, di magka basta-basta lang magkamamutang og tarpulin daday kay panguhaon puno sa ga-probe day. Ha? Doon na yun yung mga clearances diha indeken. Doon na gini mga tinawagan na nga mamutang mig tarpulin ha. Doon na gini mga kamot nga nagmanibra ini. Nga mo gi mamutang. Number 1 gigastuhan man eh. Kay kining pagpahimog tarpulin, mahipahimo magagag tarpulin mahigalag walay hinungdan. So doon na nagtuyo gyud budgetan gyud nga pahimog tarpulin daghan man eh. Nga gi pakatap mahigala sa Mandawi City ug Cebu City kani Mandawi man ni mahigala. Pati naghana. So malagmit nga anha mo agi ang presidente nga makakita sang dunay mga tarpulin nga gi-float na ang ni Lini Robredo og ni Vince Dizon. Oroy og mo okay mga tao. Di malagmit nga sila maoy himuong tandem unya sa 2028. Straight to the point. No? Kay kini mga kailangan number 1 gigastuhan kini. Number 2 ang man pud mga kailangan og inani nga gibutang naong ni Lini og Lini Robredo integridad aprobado. Di ba po na ikasuko ni Lini dahil hibaw ba sa Lini anigwa ba? Ang masuko po ka nga nindot pa sa paminawon nga ang integridad nimo aprobado.
Ni daig man mga sukit ti paminaw. So og butang talawa mahibaw sa lini ani. Pwede mo po di wa mahibaw sa lini ani. Doon na lagi nagbuhat-buhat ani day. Pwede man. Pero pwede po mahibaw sa lini nga ikaw na daan dito nga unsa ba kay reaction sa mga tao. Kung kahibaw si lini ani, di pakatap na dito. Ug wa kahibaw, di po nasuko siya kay nindot man sa pagkasulti po niya integridad aprobado. Pero sa laktod nga pagkastorya doon na gyud nagasto ani. Nindot naman pagkahimo sa tarpaulin, di man ni pwede guwa magasto he. Unya ang pag mga tao pa nga imong ipabutang kay kanang imong pa tauron sa tarpaulin, okay? Di sa Fuente dito sa Mandawi ana, di pa na mo sugot og sugoon di mo bayaran. So nibayad ka gyud, no? Yan labos tanan day. Kanang mamutang kag tarpaulin di na basta-basta mamutang na kag tarpaulin ay nga kuan. Badlongon ka inday ken. Kinsa may mo badlong Cebu City ang probe, no? Ayaw kay makahugaw-hugaw na diha makakuan na. Ngani mahigala labi na kung ting sinulog nya mabutang ka dinha og mga tarpaulin ana, dako kag bayronon sa advertisement. Sa laktod pagka-istorya kini dunay mga tao nga nagpaluyo gid ni. Nga kini ni ang mga kamot gyud nga mga gamhanan pong mga kamot nga mauna mahigalay nag-float ani unsay reaction sa mga tao. Bueno, kini ni ang in fairness mahigala si Leni Robredo, okay raman sad siguro na si Leni, no? Kay siya man pod mga kagalaan mo dunay chance ra gyud sad so far nga makabangga mahigalang Sara Duterte although layo gyud kayo iyang rating. Pero ikumpara nimo sa lain nga mag si John Vic Remulla layo raman. O gibutang ta mahigala si Kuan kini ni ang si Risa pod medyo layo rasad si Bam. So si Leni maoy ang ngayan din mahigala nga mo bangga tingali kung panalitan og naanay rating si Leni dili pa kay taas 28% ang iya ang kang Sara mahigala 40% plus butangan mahigala og kwarta sa administration malagmit makatabang, no? Ibutan taday kay si Leni day 28%. 28.9% ang kang Sara 48.4%. Unya kini ug magsugod ang campaign dunay kwarta nga factor basin pagmutaas, no? Mo ni ang usa ka kwan. Unya murag wa mabutang nga ni Lacson day kay na may mga huhungihong sad niya kining mga lakang ni Lacson karon nga medyo lahi ning iya mahigala mga kwan ron kay doon na po'y mga gipalutaw-lutaw nga ni Lacson Dekin nga malagmit pwede po siya mo sponsoran sa admin. Kay indagan ko sa Lacson Megala, kaduhan yan dagan pilde. Pwede po siya mo testing og dagan nga ang admin na gyud may mapaluyo niya. Dako mang factor gyud kung admin may mapaluyo. Kay kanang administration og may mapaluyo naman ang kwarta, na ang makinaryas. Aliman kay i-carry ka mahigala sa tibok Pilipinas na ang mga officials. Kanang anda ang mga congressmen imo guna. Kana mahigala mga mayor, mga governors, all the way down, mahigala, doon na kay makinaryas kung ikaw kandidato sa administrasyon. Pero opposition ka god, medyo di man lalim, no? So pagdagan mahigala ni Lacson, opposition man siya, malagmit, iyang testingan ron basin, paday o kwan. Doon na may mga hungihong day nga, pwede po niya sa Lacson kung may sponsoran, pwede ganig stulfusan. Naparon sa kwan, ang administrasyon naparon sa pagtanaw-tanaw, kinsa gyud mo ipinakabangkabol. Kinsay pwede nga mabangga. But sa pagkakaroon, ang pinakataas og rating ron, nga makabangga-bangga ni Sara Duterte, although layo ra, pero maoy pinakataas og rating sa mga pwedeng mo kontra, si Leni Robredo. Kay 28% man kang Leni. Kang Risa Ontiveros, 3% ra. Kang John Vic Remulla, 1.5% ra. Doon ay undecided nga 14% kapin. So, medyo kuan. Si Sara Duterte, 48.4%. Medyo taas ang iyang rating yun. Layo kayo. So, kung bisa pag-iipon ni Santanan, di gyapon magsilbi mahigala kang Sara. So, ang ilang buhaton ani nga, siguro on yun nga ma-impeach si Sara, buhan, o ma-impeach si Sara, Leni na mo yung number 1 day. Wa ta kahibaw kung panalitan doon ay laing Duterte nga mapuli o makuha ba niya ang rating sama sa rating ni Sara. Straight to the point. So, mo ni ang mga strategy, mga kailan. Karong adlaw ang last day o mutubag ba si Sara Duterte or dili sa House Committee on Justice ni ining iya mga higalang
impeachment nga gipasaka, impeachment nga giaprobahan mahigala kay sufficient in form and substance insofar as the House Committee on Justice is concerned. Straight to the point. Now, ang mahitabuan ni more on mga higala sa kangsarang nga kabahin kay panalitan sa kang Lini og matinuod nga si Vince Dizon mao iyang running mate. So si Lini maoy sa pink, si Vince maoy representative sa administration. Kaysa may sekretary mahigalas DPWH karon. Si Sara mangita pa siya og iyang running mate. Wa pa mahibaw kaysa running mate ni Sara. Pero si Lini, kung tanaw ni Dizon marag okay, malagmit nga mauna ni sila. Kay kung si John Vic, hambot ko pa ma-appeal si Dizon dahil pila ba kay rating. Asa may rating ni Dizon o ni John Vic, asa may mas taas. Tanaw nun ala. Para nga doon ay chance mahigala maaligri ba. Tanaw na ko, 1-on-1 ang mahitabo nga kumbate by 2028 ani. Kay kung doon ay lain pang kandidato, mabahin mga kagilaan, solid man ang sa Duterte. So kung dili mga higala mag-ipon ang administration o ang pink, medyo delikado sila. Muna nga si Frank Drilon, ingon siya nga kinahanglan gyud ang possibility nga mag-mix. Aron nga doon ay chance mapildi Sara. Straight to the point. Now atong balikan mga higala. Malagmit nga kining mga tarpulin nga gipamutang ron, gituyo gyud butang. Kay niya si BBM karon Sugbo. Malagmit nga mga advance party kini ni BBM ang namutang aron paghatag og idea nga okay dai pod og pariso ni si Lini og si Dizon. Unsa may reaction sa mga tao ani? Or baka doon na sa laing nahon-honaan nga tandem. Unsa may rating ni Dizon dai compared ni John Vic Remulla? Mas taas John Vic? Mas taas Dizon? Okay, so mas taas si Dizon og rating kung kan John Vic sa kuan. Sa kinini ang abi nako to kuan na kay 87.87. So sa mga cabinet secretary si BBM mas taas-taas si Dizon og rating kay ni John Vic. Okay, so malagmit nga kuan. Kana na ang og sila mo itandem, tanaw og basig madawat sa mga tao. No? Kay karon testing the water pa man ni ron mga higala kinsay angay nga ikandidato nga ikaparang ngadto kang Vice President Sara Duterte. So far wa pa mangilaingan nga mogawas si Lini pamangyod. Bahalag layo basta at least siya maoy taas og rating sa mga layo, Sa mga layo rating si Lini ang taas. Dugangan sa endorsement ni Marcos, ang pangutanan dako ini, i-endorse si Lini ni Marcos, iisa iyang kamot ni BBM, makatabang ba sa iyang rating or makadaot sa iyang rating? Mao ni Roy dakong problema. Kay kini kung presidente mga kaigalaan, kung ang presidente maayo og record, maayo og rating, maayo ang iyang trust rating, inig-endorse niya, mo-follow ang mga tao. Pero inig-endorse sa presidente, mahigala ka presidente, basa daan, ang iyang kandidato nga iyang i-endorse, mapiktaran. Mapiktaran. Mo na nahimo, mahigala ni tabo, naagod, o kag administration, naani mo tanan nga mga makinaryas. Naa ang kwarta, na ang makinaryas. Pero unsa may nahitabo panahon, mahigala ang Gloria Macapagal Arroyo. Ang iyang kandidato, mahigala si Gibo Teodoro. Motoy iyang kandidato pagka-presidente. Pero sos namunbon si Gibo Teodoro dayoy. Si Gibo, og moingon ka mga higalag leadership, okay unta to niyang leadership at the time. Karon murag nabasa-basa naman si Gibo ron. But at that time, okay ang leadership. In fact, mahigala, kuhuang ko masad ni. Kini si Gibo day. Parintir man sa noy-noy day. Kuhuang ko man ni, nag-agaw ro man sila. So, ang gipili ni Gloria Macapagal Arroyo nga iya mga higalang gi-endorse at the time si Gibo Teodoro. O kanang record anang Gibo, okay unta pod. Pero ang problema, ang nag-endorse si Gloria, perting paita sa rating ni Gloria at the time. Tungod man to sa NBN-CTE scandal, pati daghana po itong higalang corruption during the Arroyo administration. So, unsay nahitabo? Namunbon mga higala kato si Gibo. Namunbon. Wa gani sa masikan indekin, sagsikan na lang. Timing sa itong panahon na may gala nga si Pinoy, ni gawas ang nga ni Pinoy kay namatay skure. Straight to the point. Wana kung tanaw kining pagka-presidente mga kaigalaan medyo dunay sagol ni nga imong destiny kana.
sa akong tanaw nga para imo gyud na, para imo gyud. Nandili para imo, wa gyud. Kay ang atong example anak mahigala nga naningkamot gyud nga mahimong presidente nga wa gyud mahimong presidente kato si Benigno Aquino, mo numero 1 gyud. Nga do na to ipapauli to sa kuan Pilipinas para mo parang ni Marcos. Siya mo oy dunay capacity nga mahimo mga higalang presidente against si Marcos Sr. Sus gipusil pagabot sa airport oy. Patay si Ninoy. Kisabay magdahom nga higala nga katos kuray mahimong presidente. Straight to the point. So sagol ka na destiny. Lain pa mga higala nga dunay ang ayan himong presidente ray katos Raul Roco day. Raul Roco pero wa gyud mahimong presidente. Namatay na lang wa gyud. Ha? Unya pagkahuman anak mahigala si Pinoy nga anak ni Cory wa gyud na mga higalay. Walay ka amor-amor, wala gyud ka karisma. Nahimong congressman, nahimong senador pero wa gyud kanunay mangiwit sa rating. Kisabay magdaho mahigala pagkamatay ni Cory ni sulbong magmaayos Pinoy. Straight to the point. Ha? So iya pod mga higala nga destiny. Nga si Pinoy mao mahimo mahigalang presidente sa atong nasod nga Pilipinas. At that time, ang kandidato mga higala ni Gloria Macapagal Arroyo mao si Gibo Teodoro ig-agaw raning Pinoy. Pero kay basa man mga higala si Gloria, apektado ang iya mahigalang gi-endorse. E kinahanglan man og dunay credibility ang nag-endorse. So basa si Gloria, sus nangulilat mahigalas Gibo eh. Grabing corruption itong panahon ni Gloria Arroyo mahigalang administration. Pating grabe ha. Pero mas grabe ka hinuon ni karon day. So, sa diha mga higalang gi-endorse ni Gloria si Gibo, namunbon si Gibo. Sa dihang si Pinoy na himong presidente, apektado lagi kung unsay rating sa nag-endorse. Muna importante nga kanang mo endorse, doon lagi credibility. Kay kung why credibility ang mo endorse, madaot ang iya mahigalang gi-endorse. Di man maminaw mga tao. Di man maminaw. Sunod mahigala kini si Pinoy. Pagka-presidente ni Pinoy, kinsa may iyang gi-endorse? Ang iyang gi-endorse nga kandidato mahigala kadto si Maruhas. Si Maruhas may iyang gi-endorse. Sa dihang iyang gi-endorse si Maruhas, si Pinoy God at the time, in fairness ha, kinis Pinoy mahigala mayong tao raman po ni Pinoy, di ni kawatan. Prangka-prangka lang pag-istorya. Ang problema lang ni Pinoy ang iyang decision making. Medyo dito siya medyo kuan lang, pretandog niya. Pagsugod pa lang gudaan sa administrasyon, gihamok dayon siya mahigala sa Lunita crisis. Kinumdum mo katos Captain Rolando Mendoza, di ko kalimot dahi kay ato mugutong kuan ko may nag-cover at the time. Sus na palpak dayon mahigala sa Pinoy at the time. May gala kay naka-recover gamay pero palpak ang iyang decision making at the time ba dili paspas bitaw nga unsay buhaton anang panahon sa hostage crisis. Nangamatay to mga tourist Hong Kong tourists mahigala dito sa Lunita tungod atong hostage crisis nga wa masulbad nila. To daghanang patay na matay no to si Captain Rolando Mendoza sad. Pero nakita pa dito may galang atong pulis, ang atong performance atong pulis og hostage taking problema nako. Mao na nga ang atong KBP code indikin na gi-amend ang atong KBP code ang coverage sa media tungod adtong maong panghitabo. Nadaot ang iyang rating bago pa lang gani sa iyang paglingkod. Pero ate sa ka-survive siya. Balikon ko ng kinis Pinoy o kinis Cory. In fairness nila may gala okay lang ilang record, wa sila record pagpangawat. Ang desisyon lang. Kinis si Pinoy, pagdayon human sa termino, nadaot siya sa SA 44. Mutoy nadaot niya. Pagkadaot siya ang rating sa 44, ang iyang credibility affected. Pag-endorse niya Maruhas, hasus ginoo ko. Namunbon sa Maruhas eh. Although in fairness to Maruhas day sikan ba siya day? Sikan ba siya? Lahit ni Gibo, kasi Gibo day wa man idaog si Pinoy ang ikaduha adto si Irap Indekin. Nya si Bilyar motos sa mga kuyuga nga nanagan. Si Gibo namunbon, bisag kandidato ka sa administrasyon niya namunbon ka. Ang kanhi hinuon kang Maruhas, pagdagan mahigalang Maruhas kay si Pinoy ni Qualport, in fairness si Pinoy tuman po sa sabot. Kay ang ilang kandidato at the time go si Maruhas man unya pagkamatay ni Cory ni sulbong man si Pinoy
So nagkasabot sila nga si Pinoy lang atong kandidato pagka-presidente, si Mar maoy busy. Taas kay mga ratings na si Pinoy ug si Mar. Si Mar taas po kay rating kay sakripisyo to yung gimo nga ni slide down siya to Pinoy. Hisos gipildi mang binay. Straight to the point. Gipildi mang binay. Na laing nangandoy nga mga presidente dai katos binay. Nangandoy sa mga presidente lang tuo gyud tungkol nga presidente ng binay ay gi-attack mga higala gi demolition job siya. Nadutlan si binay. Nadutlan. Si Maruhas, mao iyang gi-endorse ni Pinoy pero kay affected naman ang rating ni Pinoy. Pag affected siya ang rating, napiktaran pod si Maruhas. Muna karon nga importante ang mo endorse o kanang endorsement pagtabang ba na sa kandidato or kiss of death na sa kandidato. Muna hunahunahon ni Lini Robredo ron. Ha? O mo pa-endorse siya mahigala ni BBM, tabang ba, makatabang ba niya ang endorsement ni BBM or makadaot niya ang pag-isas kamot niya ni BBM. Mao na iyang hunahunaon gyud maayo. Straight to the point. Sa akong balikan, ang endorsement mahigalang GMA nga basa kaayo adtong pahigayuna nakaapiktar sa iyang gi-endorse nga si Gibo Teodoro. Ang endorsement ni Pinoy nga nabasa ni atong higayuna, nabasa si Pinoy kay dayon exit niya mahigala na hitabo man ang SAP 44, mo to nakabasa niya, tiurok sa iyang rating, napiktaran ang kandidatura ni Maruhas. Straight to the point. Pero kadtong mga panahon na sad, panahon ni Pinoy nga nidagan siya, namatay skori ato. Isulbong na sa tos Pinoy, man makaingon ka nga para iya gyud distansya diha. Unya kadtong kang Duterte ni kalit pod mga higalag abot si Duterte. Di bisag giunsa pa nila mahigalas Maruhas og agak-agak gyud. Sila si Villar, sila mo'y nagbangga atong panahon na. Si Irap ni kalit si Duterte mahigalag sulbong nangapildi silang tanan. So, ang taas og rating mahigala nga ang power of endorsement katong taas og rating, taas og trust rating. Manang kabantay mo, ngadto milabay mahigala nga midterm election, taas og endorsement power si Sara Duterte. Ikumparar nimong BBM. Nga naman taas mag rating Sara. Kabantay mo sa mga gipang-endorse si Sara. Kisa man si Bato, si Bungo, si Marcolita, mismo gani si Amy Marcos o si kinini ang Villar. Camille, no, endorse ba na ni Kwan? Dili nagpa-endorse ni Sara. Kaya kita sila sa power of endorsement. Si BBM, na hinahinay may kalagwa na mukuyog sa mga rally, labi na tong panahon nga medyo na daot ng yang rating sab, labi na mga higala katong napadaan nila si kanhi Presidente Rodrigo Duterte didto sa dahig. Apektado ang rating. So, muna nga ang usa ka presidente, kung taas siya rating, dako kanang factor nga mo endorse. Pero kanang endorsement sa presidente kung basa ang iyang rating, kiss of death kana. Straight to the point. Muna hunahunahon ang Lini maayo mahigalag unsa ba gyud o mag-ipon ang Pink o ang Marcos. Ang pangutanan dako ron, musugot ba siya nga iisa niyang kamot inday kini BBM? Kadako ang problema ni ron, no? Malibog man ka. Unsa man mo na or magsabot sila nga di lang isa-isa kay basi may magkadaot noon. Ay tanawon man mo na negative 3 gud ng rating ni BBM. Unsa man nimo na pag endorse? Nay kwarta. Administration man so ang pabor ni Lini ug doon na sa iyang kaugalingong followers plus mo tabang sa BBM niya dunay kwarta, dunay makinarya. Kana. Dunay kwarta, dunay makinarya. Medyo advantage ang dapita. Kay kung si Lini po ng Pink Club iyang saligan, na nahitabo naman na kaniadto mga higala nga medyo lisod gyud. So ibong iusa ang ilang puwersa. Malagmit basin pag dunay chance. Pero mga tao ani doon na may mga tao kun doon na koy mga istorya inday doon na koy mga istorya nga okay lang sila suko na Duterte ang uban. Kato suko Duterte basta sige lang okay lang. Basta importante mapildi si Sara, mag-ipon sila. Pero doon na giuban pod nga kaluod Kaluod Lini na muraman og kana na ang natakdan sa pagkatrapo. Nawa ang prinsipyo ba? Nawa ang prinsipyo nga kana imo ganan ang giaway kanito pagsugod na pay mga suskaron panahon na gud gani ananing social media ang mga video clips kani adto nga kun naa natigom. Kay kini mga netizens gabi kayo mo tigom. Gidaot pa kanili nitong kuan nga kawataning Mang Marcos ana. Nya karon makalit na sa hangops kawatan. Dunay mga naistorya nako
nga niingon nga okay na lang o mag-ipon sila basta importante nga mapilding mga Duterte. Pero doon na po iniingon ako umuipon sila ni iisa yang kamot Marcos di ko. Pag Duterte na lang ko. Nasad. So nabahin na mga tao ani. Humna-hunaon ni Lini yan timbangon umayo ni nga bida no. Iisa yang kamot ni BBM unsa kay may tabo no. O tanaw no nang dapita, medyo makalilibog nang dapita ron. Unya ang power of endorsement. Kini bitaw si gi-interview bitaw mahigala kini taga SWS. Tigpahigayon og survey ba. Gi-interview mahigala about sa rating ni Digong o rating ni Pinoy. Mura si Karen Davila mahigalang nag-interview og murag na nahakangha siya mga kagilaan niya inana ang rating ni Presidente Duterte. Kadto si Digong og mo toy mo endorse mahigala dito ka endorse kita mga pressure mas dahig. Pero ang power of endorsement ato taas. Kay taas mang rating. Tanawa na asa ito interview ni Karen Davila dong sa itong official sa SWS. Kana ba ang ato ba ang pag-relate ba sa mga tao? Kani. Sige, ato paminawon be. Sige kuno daw. Harrison, what was the approval rating of former President Duterte, Aquino? Erap Estrada would be hard because he wasn't able to finish his term. But at least Aquino and Duterte, how did they leave office? I mean, what numbers did they have? When President Aquino left office, his approval was at 45%. Okay, all right. When President Duterte, the last, I think, approval we had was at the high 80s. Are you serious? Wow. So yeah. Duterte left office with 80% approval rating. So this is a first. Is that correct, Professor? I mean, Cory Aquino, FBR, nobody Well, have those numbers. We don't have the Cory and the FBR approval ratings because at the time we were not yet established. Yeah. So, but I think we can check that with the social weather stations, the long-standing survey organization. But if I'm not mistaken, the numbers of both former President Aquino, Cory, and former President, the late President FPR, were not as high. Tama pusa. Murag Karen mo. Murag siya nagkurat. Wa man goy di ka ka-relate. Magtuman ka sa mga gusto kini mga naminaw na to ba. Magtuman sa lang pagtuog yun nga mo kay di yun. Wa gusto Duterte. Magtuman sa yung gusto okay ra ninyo. Pero kami nakarelate man Ngano magka-relate ta kay kita may ningadto sa mga pobre yun. Kita man ningadto sa masa. Labi na to mahigilang radyo ni agad ang mga problema sa mga kabos. Di kita kay magka-relate. Katong uban yung paturato rin sila. Lagi gyud yaw. Ato'y ayos Duterte. Watos masa. Tanawa unsa ka. Inig-abto sa dahig. Maingon na sila mahigilang to sa dahig ng mga prosecutors ito. Ilahan mo ka-relate ba? Kana bang wa makakonek? Why connect? Ingon to mga prosecutors sa dahig. Ang war on drugs sa Duterte is war against the poor. O ito ilang sulti, no? English pag sulti, pero ako lang bisayon ba? War against the poor, kuno day. Kay na ay nangamatay, example, namatay si Mayor Rolando Espinosa, namatay si Mayor Paruhinog. War against the poor, ang example nga namatay si Paruhinog o ang mayor si Paruhinog o si Mayor Espinosa. Kanya ako lang ang agi katawa-katawa. Ano mo kito mga prosecutors ito sa ICC, wa ka-relate. Wa makakonek ba? So, katong mga tao, ato na sa respetaran ng ilang opinion, kay demokrasya man ta, naman sa ilang gawaling opinion. Ilang opinion mahigala nga, paturato gito sa pagtuog yun nga, wa gito mga higalas Duterte. Pero paggawa si Duterte, sa opisina, siya pinagkataas og rating, 80%. Ang kang Pinoy, 40% ra. Nga naman na, doon na siya connect sa masa. Sayo pa namin, war on drugs ni Duterte, war against the poor. Nya ang example nimo si Mayor Espinosa o si Mayor Paluhinog namatay. Nya mga poor dito sila. Kana ako lang nang giagi kato katawa ha. Pero mo example dito sa dahig. Wala kay ko ka-discuss tong dahig kay na-absent ko to panahon na. Pwede ba to katong balik kag diskusyon gyud. Pero nga laay naman hinoon kay mo na ulahi naman. Mo to ilang argument sa prosecutors nga ang war against drugs, war against the poor. Pero nga naman nga taas mag-ratings Duterte. Kinsa man ng mga tawhana, tuaman sa mga pobre nga mga tao mo oy pro Duterte. Nga naman.
imong i-connect nga to nga no man sila mo ay nalipay mahigala nga nahitabo to nga sila ba kana bang nagpuyo og mga subdivisions, guarded subdivisions, kadto nagpuyo mga higalag mga panimalay nga nindot kaayo. Wa di sa karelate unsay nahitabo dito sa mga masa. Pero kadto nakarelate sa masa, mo na magig ko nga magkalain tag opinion ang mga tao may lain-lain. Ako mismo lahi ko opinion sa uban, respetaran ako ang ilang opinion sa uban pod kay maglahi lagi ta, no? Pero ako nakakunik man ko kay gikan mata sa kikita magita everyday frontliner gud kamo mismo ato mga listeners kita gud mo pila ka mga kaigsuonan to mga kabos nga moanhi sa Sibianan DYHP mo patabang sa to pangatong istorya kini mga tawhana ba nya ako mga higala mismo sus bisag subayon pa nga ako mga napuy-an diri nga mga lugar sa Cebu grabe gid kayo pero ikaw nagpuyo kadto ka sa Maria Luisa nagpuyo nadi ka gyud ka relate makaingon gyud ka nga okay ra gyud kayo ang kuan sayop gitong si Duterte pero dili ang mga kabos tanawal ko limang ka na karon no og mag-eleksyon mo daog man sara nganong inana man ha sumo ni karong interview ni Karen Davila sas Karen Davila may nakurat hamaw na rating Duterte mao pagdayon biyan Duterte sa opisina taas kay rating mo na ang power of endorsement taas na kinis bongbong may lang makabawi sa bongbong karon negative na ang iya ikan sa negative 5 karon ni Asinso gamay kan negative 3 na lang pero negative gyapon Huna-hunaon ni Linis makadaghan na kumusugot ba siya nga i-endorse ang bongbong? Huna-hunaon ni makadaghan kay basi makadaot niya ka namang endorsement. Tara balik to interview ni Kwandong interview ni Karen dong sa presidente sa Pulse Asia mahigala bebe. Ato balikan. Kani. Sige. Katuwa ka relate ato lang sila mahigalang respetaran, no? Kay kini gud ang atong opinion. Depende maguni tungod maguni sa atong experience, no? Para nako ba tungod sa experience subitan ang uban naay ganahan ni Father Flavi gusto na Father Flavi maayo kayo na napoy ganahan ni Father Shano Obod pero para sa pari ha ngano nga nagkalahi mga opinion tungod sa lain-lain nga experience kini Father Obod manghigalangilngig kini experience manager na nagbangko mga kagilaan pero na pari ni pero grabe ang kaagi ni day siya man maoy kana na ang tiganha sa prisuhan bitaw iya man ang under na prisuhan siya director sa una no nga siya moy tigmisa diha sa iwang tigkuan din ha. Muna nga ngiyang experience sabot sa basa. Sige, aktual. Kita mo mga humili ni Father Ubod nga kuan kayo kanang practical ba? Relatable gyud tao. Di bitaw pareha nang uban maghumili nga layo ba? Pareha kuan lang. Pero Father Ubod ni humili na igo gyud. Kana bang inato ba nga pagkaistorya? May bawa nimo wala. Og moingon ka mahigalag kuan tungod na sa experience tungod sa imong nakita. Kay man kag pa-brightan na, may ka-bright man sa Father Ubod. Manager ko nagbangko. Kinis Father Flavi, ako pong inyon nga bright sa ni, kadafak ka na pare ka. Pero ang experience ba lahi-lahi? Lahi-lahi ang naagian. Mao ka na nga, medyo, CPA ko na si Father Ubod. No? Banker ni. So, kuan pero nga nung lahi man yung opinion. Ngani, dapat kay Bishop gani nga, uyon po siya Duterte. Nga naman, tungod lahi ang niyang nakita. Lahi nga anggol ba? Nakita niya. So katong ba no paturatoy pod inyo po na pero kanyo taga Pulse Asia mismo. Research President Ronald Holmes. Pag interview insa nga taas gito Duterte. Karen mahigala murag nakurat siya. Courtesy sa ANC ni akong gi-play nga video ha, courtesy sa ANC. Paminaw to balik dong. Comparison, what was the approval rating of former President Duterte, Aquino? Erap Estrada would be hard because he wasn't able to finish his term. But at least Aquino and Duterte, how did they leave office? I mean, what numbers did they have? When President Aquino left office, his approval was at 45%. Okay, all right. When President Duterte, the last, I think, approval we had was at the high 80s. Are you serious? Wow. So yeah. Duterte left office with 80% approval rating. So this is a first. Is that correct, Professor? I mean, Cory Aquino, FBR, nobody Well, have those numbers. We don't have the Cory and the FBR approval ratings because at the time we were not yet established. Yeah. So, Oo.
But I Sa think hang, press gamay dong. Post gamay dong. Mura si wag si Karen may ganun kuratan sa mo dili siguro gusto answer nga yung mga dunggan. Pero mao man ay kamaturan. Mao may kamaturan dili man na madama higala imong inyo niya sa trolls. Habay trolls nga kaklaro ana. Ang midterm election mahigala nagmatuod nga klaro kana dili na trolls. Straight to the point. Now atong balik-balikan mga kagalaan. So kini ni ang endorsement ni Pinoy napiktaran gyud ang prueba ana nga napiktaran ang endorsement ni Pinoy mao si Maruhas. Nga iyang gi-endorse wa mahalin. Ha? Wa mahalin. Nganong wa man mahalin kay unsaon taman mga higala nga ang nag-endorse do na may niubos man ang rating. Sumuna nga in the part ni Leni Robredo, iyang huna-hunaon og Mayo, ituboy iyang kamot mahigala ni Marcos, okay ba siya or dili? Kay ang pagtuboy niya sa kamot niya ni Marcos, malagmit, makatabang ba niya or dili? Mo na dakong question. Kanang may kagkwarta, makatabang yun. Kwarta mahigala, kay doon na may kwartang administration. Makinaryas, makatabang yun. Pero ang mga tao lahi man, kay kini mga higalang eleksyon tibok nasod, medyo dunay kalainan. Medyo dunay kalainan. So, mo na'y tan-aon pag maayo ni Leni Robredo, kay kining pagpamutang ron na mga tarpulin, klaro naman na, nga, sa banday ko na si Leni o si Dison, Leni Robredo, sa to, Leni Robredo, integridad, aprobado. Vince Dison, lideratong may aksyon. Kini, float na ni Presidente and Vice Presidente. Leni for President, Vince for Vice President. Angang, manong namutang og tarpulin niya, anga, mag-interesado sa Leni Mudagag, Mayor ni Cebu. So, Presidente, Vice Presidente, gina, di po pwede nga senador mo ilang daganan. Kini palutaw-lutaw na gini nga sila maoy kandidato sa administrasyon sa ila na unyang paghugpong sa administrasyon o sa oposisyon. Although doon na pa na mga changes, no? Napa na mga changes og si Vince bagig kaha maoy dayon og kuan din ha og kinsa ba kay si Tulfo murag ingon mas Tulfo day nga di isa mo dayon. Kay lain mahigalang palutaw-lutaw nga ngan ang kan Tulfo og ang lain pang gilutaw nga ngan ang kang Lacson nga pwede pod nga sa Lacson may sponsoran. Mo siguro ni nga ang medyo lahi ning investigasyon daga ni Lacson ron kay doon na mga pasalig ani. Ang problema kung dili sa makakuha rating, dili mo kagat ang mga tao ni Lacson, dili man pud mo sponsor ang admin day. Mas mo sponsor pang admin nili ni. Kaya nang kuyawan ani magud kumudaog si Sara gukod man gani sa mga malita kay kwartas malita. So magka-problema gyud sila. Ilang siguroon nga di mo daog. Andam na daan Leni Vince or kinsa ba kay ikuan, pero ang numero 1 gyud nga plan A gyud ani nila nga tanggalon gyud Sara. Pinagi sa impeachment. Tanggalon pinagi sa impeachment. Ang pangutanan dako ni ron kay karong adlaw ra ba mo i-deadline ni Sara, mutubag ba siya sa 10 days nga gihatag sa House Committee on Justice or dili ba? Naa ni Sara ang opsyon ana. Siya may magbuot. Ug tan-aw niya mahigala nga dihado gyud sa House Committee on Justice, mo tong interview kang former Congressman Neil Tupasday. Nga kung tan-aw niya bisag unsaon pa ni magtubag sa House Committee on Justice, wa na magiging kay paglaom ato mao mga congressman. Wa na magkay paglaom ato ay nilagtubag. Pwede gadto lang ka sa kwan. Lahos na lang na kung mao ilang gusto gyud. Kay unsa man mo tubag ka dito sa House Committee on Justice, imo nang giplastada ang imong depensa daan, naibaw-an na tanan imong depensa. Unya mao ra man gyapon, di man mga higala gyapon mausab tong ilang boto. So sunod ani, tan-aw nito karong adlaw mo tubag ba si Sara or dili at her option. At Sara's option, iya na mahigalang katungod ko mo tubag siya or dili. Tan-aw niya mo dihado ang House, di na kinahanglan mo tubag dito, mao gyapon bisan unsaon nimo pangatarungan sa House, di man gyapon na mausab na ilang boto, di na lang siya mo tubag. Ditso na lang, lahos-lahos na lang ni. Abot sa Senate, adto ang dakong problema kung naabay number, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Naabay number sa Senate ug wa ba? Kay kini magud mahigala mga senador manimbang-timbang gini sila. Nganong manimbang-timbang man kay ang imong political career nakataya diha. Nakataya diha. Lahi mga higala og congressman kay mo to gi-explain ni
former Congressman Tupas nga predictable ang Congress day. Predictable kay ang imo man gud mga higala gamay ra man ang imong distrito. Dili man kayo concern ang mga tao sa isyu, ang imong distrito may i-concern. Nan og dili ka mo follow sa Malacañang ug wa kay project ron nga ikabutang sa imong district, di mapildi ka. Mo nang kining mga congressmen paupoy-upoy lang ning uban ani. Kabantay mo paupoy-upoy lang na inig abot na sa aktual na. Inig aktual na nga murag pildihonon gyud, mutabok na dayon. Paspas kay mga congressman mo ambak oy. Abandon ship na yun. Pero while naa pa si Marcos diya sa Malacañang, ongoing pa di pagid ka mo ambak kay ang imo manggod ana. Number 1 ang project. Number 2 gukuron ka. Gukuron ka tamas ginhawa. Mo ni tabo kining kang Pambari 4 ron. Kini si Pambari 4 ang may tabo ini mga kaigalaan wa kay project kung supak-supak kay kaduha pwede kang matangtang. Mo na hunaw-hunaon ni pa mga higalag magsupak-supak siya ron sa admin. Sumitabo ron upoy-upoy kagyud. Unya na ka mo desisyon ig aktual na nga eleksyon na. Bisag ni man congressman may tabo. Ngano man kana landaan may galang gikiha si Pam og nag uniform sa SWAT og kontra sang Marcos. Tikal bong siyang limulya sa ombudsman day. Pwede Pambari 4 may kadi kaabot Pam og December. Mo na inutok din ang imong kalaki ron. Mo ni mga congressmen, kabantay mo, ako na interview sa Congressman Tupas nga upoy-upoy ka gyud. Kay di ka mag-upoy-upoy wa kay project. Number 2, delikado pag ikaw gukuron. Ha? Unya ila ra batanan ang ombudsman ila, di apod mga higala ang DILG ila. Nausao man nimo na. Di ka kaabot, may di ka may kaabot kag December og maohon na. Kalit lang kag ka do na kay administrative case karon. Og matangtang ka diha, naapod mga higala daghang politiko nga malipay, ha? So mo nang imo ganun timang-timangon, mo ni kini mga congressmen, predictable kayo. Mo na akong tan-aw ni Sara, malagmit di ni mo tubag sa House Committee on Justice Dekin, malagmit ha, malagmit. Kitanaw niya, mao naman gyapon ko mutubag ko sa House Committee on Justice, dili naman mausab ng inyong boto. Di na mausab. Kay under the bunal man sila. Nya kini mga congressmen may kala marukoy ni, may kini mo kabantay mo sabi si Is Barber gani mga kagilaan, Is Barbers. Panahon nga Duterte mo naa pa diha, may kay mo dag sip-sip. Maingon pa may kala maayos Duterte, angay pa kaning atong dugangan ang iyang termino. Karon Marcos na may naglingkod, si Barbers grabe nakabunal mahigala. Ngano man, ikaw congressman, makasabot kas dynamics ba? Nga ang congressman mahigala malatusan kas Malacañang delikado kayo. Ang senador lahi man kay mag-concern man ka sa isyu. Ang congressman concern ka sa imong project nga di ka matagaan sa Malacañang, ikaduha delikado gukuron ka sikwati ka dihan dapita. Mo ni mga higalay mga posibilidad nga malagmit si Sara wa say chance diri sa lower house. Predictable ang lower house. Ang sa Senate mo dili predictable. Kay ikaw senador manimbang-timbang mga kay tibok Pilipinas may mabutan nimo. Manimbang ka na napita. So, kinini ang tanawuno na mahigala, kinini ang mga congressmen. Kabantay mo, kining congressmen, Marcos ni sila. Inigabot sa panahon mahigala nga medyo dihado, ambak ni, abandon ship ni. Ang kusog kay ng example na ko ninyo, ang kusog kay mudag ambak. Mao na political butterfly. Kana mismo mga Remulya, paspas pa ka na stirana mga ambak. Yagi talaga to katawa ha. Nga naman day. Inundong ka day Ken si Binay ni anhin na to. Una, di ba kuyog puman sa John Vic? Kay ako gi-interview si Binay diri, one-on-one interview. Vice President si Binay ito. Ang kanang mga Remulya, dapig na mahigala ni Binay. In fact, kini John Vic mahigala mo ni spokesperson ni Binay day. Inana ha, spokesperson ng Binay. Sus karon. Pag kay kusog pa mas Binay, kusog kas Binay oy. Vice President us Binay ito, kusog kay rating. Anam-anam kadaot yang rating kay sigig tira mahigala sigig tira sa katutong Makati nga mga korupsyon. Anam-anam og kakwan. Pero ang mga Remulya Binay na. So pag kuha na karon, pag sige ng campaign Binay na. Pag-campaign.
Pagtunga-tunga, in fact, katong debate rin sa Cebu, day, ako usama ko sa mga panelist at pagdebate. Kaya nag-partner naman may ang Arimin ugang TV5. At that time, day, napa si John Blake ato panahon na, day. Pagtanaw, may kalas Duterte, kusog naman yun kayo. Surging naman yun. Si Sus Ginoo ko. Kalit lang niya mahigalang gibiyaan si Binay. Abandon ship mahigalas John Blake. Uy, sila si Kwan. Sila si John Blake o kini si Crispy. Muna, kini mga congressmen, upoy lang ng uban na ni Ron. Tinula na, hindi ka pirma lang ta, kaya daot nagtang pirma. Malatusan ka sa Malacanang, delikado kayo. Pero tanaw nila ng eleksyon na nga, purag hapit na niya, murag pilihon na, abandon ship. Ang modelo sa abandon ship, mahigala nga iladong abandon ship, kana si Remulla John Wick. Jesus, Binay ng dako. Pero padiha may galang eleksyon na sulbong nas Duterte, pag sulbong Duterte, tumbling. Diya ka kayo mayong dag tumbling, John Wick. Gibiyaan taon nas Binay mahigala. Si Binay taon day, murag kahilakon taon Binay day. Ang wa mo biya ni Binay mga kaigalaan atong panahon na. Kana nang ni kupot yun niya ba? Bahalag mga pilde. Si Mike. Pero si Gwen day, may biya ba isla? Si Gwen Garcia at the time, kay Binay mas Gwen. In fact, pag sinulog gani kanito nga, tanggalunon nas Gwen sa, Kwan, diri sa Kapitolyo. Pag tanggalunon si Gwen sa Kapitolyo, gibanan pa sa Binay dito ninsayaw si Gwen sa, Kwan day? Dito sa, kinini ang sports center. Vice President Miguelap, gikuyugan sa dito. Pagkaduol-duol ng eleksyon, ambak ko apilay. Hasta si, kuhanday. Ambak sila. Diya ka makaingon, kini si Remulla, John Vic, takusuga bulayat. Di ko kalimutan, John Vic. Ngano di ko kalimot anak nga perti man ng Binaya, Siya pa mag-spokesperson ni Binay. Pero pag tanaw niya Binay, pildihuno na mag-is Binay. Tanaw wa na gyud, wa na gipaglaom sa Binay. Nadaot ko to mahigala, nakadaot ato kan Australianis sad gibumbahan lang mga Binay ba. Kini Australianis daghanan niya daot Australianis. Kanilang kang sarawa sa kay kadot. Kay kadto sa una kadto sa Angelo Reyes. Kinsa may nakadaot ato Australianis man. Naghikog taon to sa Angelo Reyes day. Sunod kadto si Kuan. Kisa pa ito lain nga, si Villar, kuna. Nya katong Binay, gyud kisa may nagbirag yung maayong Binay. Si Trillanes, dutlan si Binay. Nahigam si Trillanes, karon saray agibirahan, wa kadot. Na ato lang ni agi katawa makigalan, kay tanaw ko kini mga politiko. Kuan na sila. Kana na ang inaros pagkakaroon lang sa nga medyo mo na kuan sa pagkakaroon. Okay pa sila pero actually inigabot na sa panahon pas tiranan ni mga ambak ni kasamang kay. So mo kana diha na inigabot sa Senate di pa nato masiguro og ilang konbiktuhon sa Sara dito di ba. Kay kinahanglan man kag 16 kabuto aron pagkonbikto ni Sara. Nya karon og mo tinuod gyud JB Ercito da ingon mas JB hindi ko ganahan ng impeachment. Kaya ngano, ang ilang experience ba, ilang papa sa una na impeach, dili lalim. So kung maibanan si JB, Ejercito, o maibanan, pila mas sa kabuok ron, 15 ba sa kabuok sa kuan, admin ron. 15 sila kabuok. Nanog mo si JB Ejercito diha, pila na lang, 14 na lang, samot na, 16 may kinahanglan. O imong pitoon ni mga senador, ipapreso mo, ang uban na nila, mingon niya, sige, mapapreso lang total ka, magdaog na sunod eleksyon, magkagawas na mangyapon may.